ka solidad. Nag-isang pwedang iti bangus kan tilapia. Si Dantaya. Nay, nangalaam iti inggatang mo kadagitoy, nay. Ay, damagan nyo pa lang. Diskarte ka. Basta iluto yun. Di kayo matanagan. Tadyak tinakaw na ita. Kurtang tinggatang ko kadagita. Ay, nabarbartag ka man na si Mangpag. Anya nga iti kastalang namurmurseng ka. Nging kagdigaws, agsukat ka. Ay na, solidad. Di pa'y lagtalaw na itang anak mo. Tumulang. Ay, nagloko kan. Apay pagtalawam nga ay kat anak tamot ni Ivan. Wala. Day tamulang papanawat yung muna nga ramidan. Ha! Sakit ti ulaw ti papay nakadata. Sana bali tanukas jay amabartag kat adamot isang put na masida. Apay, nang taktakawan naman ni tinay jay ngay. Ay, saan natin nakaw? Unay kamutan. Pagbalinum kat ngagtatakawan di anak ta. Kay, pangalan na ko may ti kwarta na ngay. Kaya mo permanente trabaho na. Oh, Tinangdanan kanugayam ni Mari Helen ang nagaramid iti bubungda. Iso asaan ang nagaw-away, tanaturog ijay balay da Mari Helen. awang kababay na. Tila pakiturturugan na. Di na paila ka nga ron alain amin nakawus na tagtalawan. Awan tumula ser-serbi ng anak. Naimbag pa nagitidwa kakabsat na tananakim da. Talaga ngayong karigatan dati makaadal. Nag-self-supporting da. Nakagradwar ni Mariaw. Kinuray mo ni Emma. Umadala hindi pa naggraduar na. Ni Ivan nga ay. Siya ngagpampanunaw. Jay laarak ti adda iti ulo na. Ha! Awan ser-serbi na. Saan kumamata kasta ti panagsasaom Oho! Tauray kas jay ni Ivan. Anak talataday jay lakay. Umadana iti panagturpos mo iti kulihiyaw. Maanak ka. Wen tatang, itilikodan ti ado a sakripisyo, makagradwarak matlaangan. Ay, hinahon nga raw. Ay, naimbaglaki din tananakam kayaw ko ni Mariaw. Ay, saan nakas itikabsat yun ni Ivan? Ay, awan sa tarapap na dayjay. Awan napintas at turong tibiyag na dayjay, akabsat yaw. Ayan naman nanaya. Api nga awan man iti balayon. Ay, hadaman ni balay ti babarkada na na. Sursurin na mo amin na balay ti barkada na pakiturugan na. Anya? Magibabain na dya kapsat yaw. Di paila ka agtalaw ako na. Nakastrag ako niti trabaho, nana. Ha, kasta ay anak ko. Ay na, nagsaya at unay Kamo dyan na. Agsweldo akton iti binulan. Ay na, nagsaya atin anak ko. Kablawan ka. Tumatangak man maring. Anyat gatangin nyo, tata. Sardinas man. Aguray ka. Asin na, no, ito'y nakausob ang nakapaklab dito'y sangot ti isturbaw. Ala. Di yun mabigbig ti anak niyo, tata. Ni Ivan day ta. Ay, magibabay na talaga dito'y tao. Nabartag manan, katila pagililadan na. Ay, di mo man nga minlaklakwan iti araksi ka. Ay, Agpilit mo't ngamin agumatang, tata. uray, ibaga man na ibos. Basulyaw nga gis-istaur, no apayakas to ito'y anak kaw. Ha? Uray, dis oras sa mo tirabi, agpapainom kay ngamin iti arak. Ala, saan mo't tata? Amumi mo't ti curfew Hoy! Ivan! Agree ka! Hoy! Ala, di yung kugtaran tata. Kaasi mo. Magibabain, lablab sandalatan dito, akas tatilakana. Ha! Aywan gayam, tata. Alaan nyo ti impadulin ni Ivan. Impadulin na sakbayan na ginong. Anya day ta? Sa nga supot at tinapa, tendaing abangus. Ginatang na kano ijay kabangibang nga ili. Anya? Sana bale, tanalinungan mo't day tatugaw ang nagidaan na. Agriing mo't laday ta inton madamdama. Ay, ibagang tuman nga gawin na dagaw sa paman ang makaring, maring. Kada kwarta yaw nanang. Ay na, pangalaak nga iti kwarta kanak kaw. Awan maitid kaw. Apay dumawat kaya?
ikang kayaw. Ha? Ato na yun. Nangalaan manan iti kwarta. No kwarta lang ako. Nagado ti mabali na pagdiskitaran dita. Nakumboya day ta. Anya, Awan to mga min pagkatangan, iti masiday, ginapanami kadag iti barkada. Iso nga itagkula kwartaan. ay naanak kaw, sardengam kumahan, tagbartag. Kita man tayo suram, kas kalalaklakayan una yun. Ay na, bay-bayan nyo man talaga. Agpapukis kamot ngamin, kan agibarbas ka. Ha? Kan di kan uminom iti arak. Ad-ad da tumaer ka, kan umubing ka, anak ka. Ay na, amuyo mo't aday tala liw-liwa kaon. Iso nga bay-bayan da ka dinanang. Sa nabali at amo mo't limitasyon kao. Musta nga iti trabaho, Mariaw? Nagsuldukan? Uwan tatang, ang ingatan ko adagos iti simento kan haloblak. Ha? Ay, pangusaram nga ay. Pagbalay ko atata. Kababayin mo ta, no makikabkabalayak latan kada kayo, kat andamot ang trabaho. Kaya ano ngay kumaanak ka. Basta man jak tatang. Isang nga gipatakderak iti balay ko, ore basit lang. Basta dama ko na apag naadak. Graduation jay adim inton bigat. Umay ka, Mariaw. Ay, jak makamay tatang. Dakay talatan ti mapan. Busy ak nga agpapaaramid iti balay. Ay, malakaroon na. Nakamilatan ka ni Nanang Mau ti mapaan. Graduation gayam, ti kabsak ko itanya nanang. Wan, ingkag sukatan tamapan tayo, anak ka. Mala, sumarunuwak taon. Agdi ko sakpay mo ha? Tano na bang luwa, mate? Sige, tao muna kami kinitatang iyo, anak Ay, di ka umay ayban. Di ka mang ibabay ni Jay. Apay kumamot amang ibabain ngay. Ay, sigurado na barbartag kan tumanan nga umay Jay. Mangibabayin kan tumanan. Nitadang mo't. Unay mo't ipagkikitaan nyo kanya ka. Sana mga gulgulo na mabartag, ha? Di uray man. Mangibabayin kalata. Di ka ngamin agin inom ano umay ka anak ka. Ay, wala na. Hala, mapangkay nga roday. Sumarunuwak taon. Ay, sanain. Apay aya aparitam ta anak ta. Kat kayat namat nga rod ti dumar ay iti graduation di kabsat na. Aha, mangibabayin nga raw. Di ka umay ayban. Arak man maring. Ni, aginom ka manen, Ivan, nakasapsapa. May mayat tinasapa, ha? Tapno makainanamit ang nasapa. Apay, di ka dumar ay iti graduation di kapsat mo, aya. Ay, kumpurnay no, gumagata ka mapanintong madamdam, ha? Di mo ngamin kaya, di amak a dumarayak. Tamang ibabayinak ka no, jay. Iso nga isya ta, manday diyang ibagan, ha? Di ka ngamin agbartek amapan, Arak ki dahil. Ure may salabutay. Ay da, kablawang ka anak ka. Maragsakan kami iti ng parakin ka. Agpada kayon a professional ka ni Manong mo Mariaw. Kablaawan da ka manen, maanak ka. Agyaman nak nanang, tatang. Tarimaan to ti agboard exam Tapno makatrabaho ka maten Kaya agsweldo ka maten akas ka ni Manong mo Uwen, tatang. Congratulations! Ima, ating ka. Ay na. Opay ngay ka. Ay kunak mo tadi kan umay. Magipapain ka ditoy. Nabartag ka manan. Itatang, may basilay ni Lumpaw. Kanya magulgulaw. Umay ko lakablawan na tiki kapsak ko. Ay, at itiregalo kang ka iti panagturpos mau. Ima. Ni, anya ngay da ito'y manong. Ay, kilo ka tama, ading ko. Ala, rilumat. Ay, nagtakawam dita, ayban. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon lakay. Agtatakaw ayamot tanak mo. Kay, pangalan na ko may tigatang na itikasta. Gawam mo trabaho na. Istambay lang, mate. Pasensya ka, Ima. Tayo sag 600 la arilo day ta. Inggatang kon tayo tangdang ko nakikarpintiro. Hindi kalman. Ay, agyaman naklata, manong. Maragsakan lang at diadal kan.
sana ka sa kanya. Ay, anusan daway. Tanay, mamarte mo ito ka pasamaw. Ang kiday, napatag kaya aming kanyang, ipapatag kayo amain. Nalpasan ti balay mo, amanong. Asino tinagaramit dito yung ay? Hinibayaw ko Diyan ko makabsat tatitang danak ang mga ramid hanggang artak mat. Ang mga no din na madiretso nga ramidan. Anya nga Adan trabaho. Addan manong. Kaskas ko lang di na panalawas. Nasayat no kasta. Agawa mo ti agurnong tapno makabalay kan. Ay na, talaga abalay ti umuna nga ipundar ko, manong. Lugan ti sumaruno agatangag. Ay kawan na, tanalpas mo ti balay mo. Umayak man, Mario, anak kao. Sumur kay tatang. Tapno makita yung mati unag ti balay ka. Umay kayo. Ay na. Oy, apo, nagpintas mo tinabayan na iti balay mo, anak kao. Una. Dito tinapnapan ng tisweldo. Ay, kaya nagsweldokan. Una. Apay aya. Wah, awan ngamin kwarta mi kanina nang yaw. Ang mga no adamay itod mau, waray isang ribaw, wano 2 ribaw. Ay, pasensya kayo tatang Ngam aday jibangko ti sweldo. Ada ngamin yung ornungak. Anyat your orno nga Mariaw. Gumata nga kitilugan ko. Ha? Pasensya kayo tatang. Ngam no kaya tiyo, ada mo 200 dita. Isupay la ati itad ko kada kayo. Sorry Ngam talaga ngamin nga dayor ornungak. Siyak kumatimang taditi kwarta kada kayo nga madamot your urnungak, tatang. Ay, anya mo your orno nga ngay, ma. Agurnungak mamatiti pagbalay ko. Takababain mo't no makikabkabalayak pala kada kayo kaninanang. Nay, man ano kumangay. Awan mo't problema iti dayta. Ay na, basta lumasin akon. Iso nga agurnungak iti pagbalay ko akasiti inaramid ni manong ko. Ala, saan abalay? Tanda mo tayo iduldulin ko abayad ti mula ta alaya. Iso ti pagpalingkita lakay. Di tapay nakaraman iti sweldo dagiti professional nga nakta. Agpadadamay nga dayor ornongan da. Lumasin tumutin ni Ima iti balay. Tana ko na nangagpaaramid ka no umay. Ala, bye-bye no kasta ti kayat ng aramidan. Gusto mo't kitday, tapno adda pakakitaan da iti sweldo da. Wan matkit di Itayin man, di ka tuday. Napartag man na simbang pet, anak mo. Ikaksantap no agnakam. Ay nalakay, bye-bye amon. Saan mo't nga gulgulo? Nasingpet latamot nga uray mamarte. Kakarot pastra kain. Ta mga no agid daman e jaro bayan ay mangibabain. Nana. Agtaw, insang pitang kayo. Tipris ko ngayon. Nagatumo day tuyo anak ko. Nangalamay dito. Intendibul kada ka mangalap. Ay, pasensya kayo na lang. Nabartaman to yung anak yun. Ay na, una yun ti kastala nga manak ko. Namurmurseng maning tabadaw. Malaing ka agsukat anak daw. Ay, at to'y pagayam, tayo sweldo ko ni Tata Bantaur. Nagtarimaan iti kabinida. Ha? Nagtrabaho ka? Wala, ha? No, da mga yab kanya, ang trabaho, Numalpas ti trabaho, sakam to lagi na kasya. Una ka to'y nanang ko nagpintasin na ya. Tayo kanitatang daytas wilda. Di kay madanagan, tadya ibarbartak ti magadak. Iliblibre da lang. Anya? Ala, yung kay gumatangan ni ti masapsapol, di ti balay. Kay iluto yun, day taikan. Tapos ko dayita. Ala, agsukat ka nga ruten ta maturok ka, wan. Di kan rumar dito'y balay. Ay na, madana ka naklakay. Di mo la agawitin ni Ivan nga anak ta. Di mo sa ganti pa nagawid na dya tao. Tamang ibabayin tumutlaang.
Di oray saanan nga gawawain. Hunay kamutan, nagsasaw ka, kaslasaan mo nga anak ni Ivan. Ah, Patas kumalaang titratom kadagiti anak ta, lakay. Tauray kas jay ni Ivan, saan ana imot. Uray ka na yun ama bartag, at dalatamot isang put na amasida. Kan ikan natapay iti kwartata. bakit? Bagbaga amlaang saan akasta. Tanangam ti sawsawang mo, lakay. Tama ka pasakit kamot itirik na. Agawid ka, Naivan, napartakan. Makituro ka man ang dito balayaw na siling. Masaduda nga gamay. Ay na, agawid ka kidin. Sapay may sak diti balay. Amang ano niya ti sawon ti tao, no makita da diti balay ti pagturturugam. Kagagawin na? Ta dito ya mga trabaho. Magawid ka kidin. Tayawid mo to'y sweldo. Ditulin niyo pa lang tisfil to. Alaag to. At da pangigatang dita. Bakit? Aki materyales ka dagitain sangpud na dita paraangan. Datayo ka na, lakay. Anya, apay nag-order ka? Ay, nangalami ting katang mo ka nagijay siminto kas kada hollow blocks. Ni Ivan, tinangbayad ka dagijay. Anya, Inggatang nakanutay na urnong aswildo na kinimanang sila ing iti kabang-ibang a barangay. anya, Pumintas tuntoy balay tayo, lakay. Saan ton nga abot-abot ti diding tayaw. ay uwan nga raw. Ay kamaudyanan na, masiminton ti balay tayaw. Tanang! Tanang! Lumabas sa pay! Ha, Ah, ni Mario nga anak ta. ay, dumagas ka pa, anak ko! Sana tagdagdara sa tatang! Sige, nakaw! Ay, nagpintas ti lugan ni Mario nga anak ta. Sinukatan naman gaya man ti sigod a lugan na. Wan, isaw ti papapanan ti swildo na. Ne, Tanan! Tatang! Ha, tay lugan ni mga anak ta tinagsardeng iti batog, lakay. Nay, matartarimaan mo ti balay yon? Asino tinang patarimaan? ay, dumagas ka pa'y Ay sanan! Tane, dapay papanak. Ang mga numaladawak. Inton maminsanan. Sige. Lablab sanda talatan dagiti di adal nga anak ta. Tanang! Ituloy tayo ito. Mananinto no may alawas. Ti trabaho dito'y balay. Tadyak pa'y nagswilda. Urain inutan tayo. Apapintasin ti balay tayo. Ti importante ka ma-repair. Tanay! Nagrukupain. Manana yan. Wan, di ka agapura anak ko. Uray inutin tayaw. Ay ban, apay pangalalam iti kwarta manakaw. Bayad dagiti por diyak at tanang. Ado mo ilata ti mga ayab kanya nga karkarpintiro. Jak inalala dagiti sweldaw kisuan na urnaw. Kayso na tingkatan ko materialis ti balay. Ay naimbag man anakaw. Ay, nasaya at unay ta napanunot mo apatariman to'y balay tayaw. Awan mo sa bali amang patarimano sana siya. Tadi mo pa ganano dagiti di adal akakabsak ko apatarimaan. Tada mo bukod ababalayay. Ayos lang kanya katang. Di kay madanagan. Tauray kas tuya laki kitaan niyaw. Nakasagana mo lata tumulong kada kayaw. Nga uray mamarte ka. Ay ban anakaw. Sorry sapay ko mata mapakawan na gapo ka dagiti impagbagaken ka. Imbagbagak nga awan sir bem. Ay nga, di yung balik sa tatang. Lipatin nyo ka din. Awang magkanya dagitan. Basta awatan da mo no maminsan Nya mo malilikan ti awis dagiti barkada ano ka. Hindi kay madanagan. Ikagumaak abawasan ti panaginumpoy ti arak. Wan, anak ko. Tanarigat ti agsakay. Iso asalwadam ti salun at mau. Bawasan basi ti panagin inom mo, anak ko. Uy na lang. No kasta, maidistino kan dito lugar tayo, Manong Willie. Wen, viro na din ko.
Kamaudyanan na, nauray kong matlangan na ito'y. Ti maidistino ak dito'y, tapno agkakadwatay manay. Imbag man ta nagtalinaad ka single, Wilay. Awan pa'y nubyam. Awan nga ro, ante. Mabainak mo't ngamin nga agaram. Nasaya at mat. Uray ti kabsat mo, awan pa'y nobyo na. Agtrabaho kayo, kiday. Agurnong kayo para iti masakbayan nyo. May mayat pa'y. Wilay, kaanakan. Nagawid ka mo't gayam. Walang kal ni nito, na yung mga orasyo. Adda kayo mo't gayam dito balay. Pinagnaad kun dito'y balay ni Uncle Yo ani nito. Ta at least, mabantayak dito'y. Tanog na di jay kalkalapaw na kanayo na mabartag. Ta kanayon damot adagasa na mapanaginom kas kadag sugal. Kastaya, ante. Nagbalbaliw akon, kaanakan. Pinidya akon, dagiti bisyok. Ay kat nasaya at ano kasta, uncle? Kuna maata da ka mang bambantay kan ka ninitaw. No adda mga wiskan ka mapanaginom pagsasawa kadago sida. Iso di mo sublian dagiti bisyom. No kayat mo nasaya at kakanyak, ah! Papanamwilay, nakasukat ka, Mike. Inak man agaram, ante. Padasek mamot agaram. Adda ngamin sa nga ilida na nabirta abalasang. Nagpintas, ante. Kaanakan na kanura di ka. Ayawan tagaram! Ha? Ante? Nagkunang agaram-aram ka? Di ka rumrumar dito balay, no agaram tumalang tigagaram di tarwar. Ha? Ni, apay nga yan, te. Imbes na maragsakan kayo, ta agaram akon. Manong taon kon, ngam itala makapanunutak nga agaram. 30 ako nante. Malakayan ako na baro, no jak pala agaram. Bastawan tagaram! Di naksukiran wilay. Di nakpagpungtutan. Pangasem! Mas daawa ka talaga kanya, ante, Veron. Apay ngay, aparitan nak nga agaram. Katne, lumakaya ko na baro. Ay na, di kan mas daaw manong. Nauray siya. Kasta aramidan na. Paritan nak nga agpaaram. Katni, bumaketak mat na balasang. 28 kon. Anya? Katno amin nga aggandat nga agaram kanya kat pagsasawan na. Agkakasakit asarita ati bagbagana. Inton kwan, maupay matantay agaram ko makanyak. Iso nga ita, awanan uray may sang agar-aram kanyak. Nag-back out da amin nun. Anya? Apay nga ya, kas dyan ni ante. Di nakit din kaya't amaaddan tayo di bukod ta pamilyano bilang laang. Mangmangag ko ti bagbagayo adwa, Wilay. Biron. Ha? Mas daaw ka, Wilay. No apayajak kayat nga garam ka. No apayajak kayat amakin nayat kayo itikabsat mo. Ante, Sakbay nga ibagak ti makagapo, kayat ko pa nga ipalagip kada kayo. Amanipod na tay ti inayaw, siya kon tinang padakkel kanang paadal kada kayo. Iso akas la siya kon ti inayaw. Anak, ti pangibilbilangak kada kayo. Iso nga damat siguro kadba nga kamang istrikto kada kayo, anya. adamat na kami nga gabsat, ante. Amumin tinasayaat kan saan. Kan bumakita na balasang ni Veron. Lumakayak mo na baraw. Uray agbaak kayon kay kayat kupay. Tapno agpapada tayo amin kadang kalyo aninito abaak. Ha? Kitaan niya o jay inauna kapsat may. Pinanawan da asawa na tanakilalaki jay ipag may. Na-stress jay kapsat may. Aging nga nagsakit nga isuntim patay na. Jay mamay kadwa kapsat may ni Antiyo Asileng nakakaase itidan na tibugbugero nga asawa na. Pamigatan, pangaldawan kan pangrabyan na tikabel. Nukas jay nga agapada. Sa jay natayan nga inayaw, linoko ti dwa lalaki. Iso nga agduma ti amayaw. Auntie, Iso adidak mo siguro mapabasol no apay akastuyak. Ipatpatag kayo akakaanakak. Wano anak ko kunak manlangan. Iso ano mabalin jak kaya ta maitulad kayo kadagiti ante kan uncle yo akakabsat ko. Pilyan mi ata nasingpot nga agbalin nga asawa mi, ante. Ay na, awan ti kasta. Man-mano tinasing po dito rabaw ti daga.
Agin sisingpot iso, adaw. Narigat ti sumapol iti pudpud no nasingpat. Iso na saysayaatan tayo ag-play safe tayo, anak ko Agbaak tayo aminan. Kasta nga raw ti ugali ni Antiyaw. Sakto pa ay. At dainaram ko hindi na panatawain. Kakaisuna nga inaklunak. Tiyamok makasawa akaon. Mga pinagsasawan nakit din yan tiyaw. Pinabainan na dyan nubiak isa pimanawain. Isa manipo di din. Diyakon nagaram iti sa balay. Sayang nga rot ano kasta angkel. Wan nga raw. Kunak no makabukilak matain iti bukod ko a pamilya. Tapno ada kumamot anak kaw. Oray duwawon no talaw. Manutawan dyan nagbalin anobya yung ngay angkel. Katawunak matkit day. Anya? Makaanak pa nga raw no bilang lang angkel. Ay saan ata nagtulag kami na mangampon kami to iti ibilang mga anak may no agasawa kami. Sa bagay. Ang sayang ata nagsina kayo nangkel. Wan nga raw. Iso malagip ko ti ex kaw. Masayangan na ka talaga. Sapay napintas mo't day Jessica. Uray senyora na padak, napintas lata. Nagsipukal ti pamagina. Baby face. Kanur ti boses na, saan pa'y amadlaw abakad. Ubeng ti boses na. Kasla boses tagtawon la iti 30. Oh, aya. Ay, sayang nga rod talaga, angkal. Ay, wala. Awan mabalin kaw. Tanimot nga rod antiyaw ti pagtataudan ti kankanag. Awan mo't nga rod trabaho. Kababain mo't tubngarag ti kayat na. Nakadipindarak lang mo't kenkwana. Asino dagi jay lalaki di taparangan, Beron? Kuanti, umayda ka no agpasyar. Naggapude ijay bangir a barangay. Anyat pasyaran da dito ngay, kaawam mo tourist spot dito eh. Makipagpagayam da ngamin, anti. Iso apasyaran da kanu. Kahit makipagayam ka kahit, anyat isumaron no dita, syempre agaram dan. Ay, di ka agararamid Beron. No kunak nga awan nagparam, awan. Anti. Kunak mangagbaak tayo amin. Anti. Ni, awanan da dupay ang ngam-ngam. Apay makasasawa ka na ya. Sarampiting ka mababae. Lapdam da tarik nam, tagbaak tigasat tayaw. No agbaak ti may sawan no dwa kada tayaw, agbaak tayo aminan. Nawatam? Ala, ingka pagawidan ang nagidya lalaki. Tano saan siyak timang papanaw kadakwada. Kat pabainak idamin. Pagsasawa kitag kakasakit. Kaya mau? Ay, ni, saan na, anti? Sige, siya kung timang papanaw kadakwada. Dito'y kayo laang uneg. Manang, di mo ko may pada na iti kakaanakan ta kadataan nagbaak. Nagrigat yawan asawa na. Apay, di mo marik na dayta. Anya ko mama tinariga dita, awam mo. Enjoy to, pait awan asawa na. Ta free ka akanayon. Awan sa usawir. May mayat mo't lang ada kapinungan. Tadaagas tilamin no parbangaon. Tal na ka mama ninitaw. Datalatan ti agbaak. Di mon iraman nagiti kakaanakan ta nga agbaak manang. No kontra-kontraan na kawan nam na maam kanyak ninitaw. Numatay ka, makaammo kang agdiskitar itilungon mo. Ni manang may... Apay ti kunam adalungon mo, numatay ka. Awan, tawa mo apulos urnong mo. Awan amin, pati ka nam, ultimo paggatang mo iti sabon mo, siyak amin ti mangi provide. Ala, di kan agsao manang. Sige, di kan kontraan iti anyaman nga ibagam. Rumbang lang tanusan nagapukan niya ka, masaksakit ka kumapay lang aging ka ita. Nalipatam sa amatan nga agsarot kay di. Ngam pinagasan ka.
Agud-gud ka pa ide, saan? Saan mo't amanang? Allergy day jay, saan agud-god? Kay sumala nga. Pinagasan ka man idin. Tupol ka pa ide, ngam pinangipunang ka. Ala, bigbigak nga utang ko an imbag anakam amin lang itaken ka, manang. Kat pagyamanak, tada ka amang tultulong kanyak. Apay nga roda kontra-kontra, anak. Saan na yun, manang? Promise. Naunag ti pampanunutan manong. Apay ka di. Pampanunutak ter aramidan niya anti kadata, Biron. Italangan ay kanak ititurad nga agaram ko ma. Italang nga adda na gustok a babae. Ngam apay nga ipaidam niya anti ti pagragsakak. Kinapudno na manong. Mapampanunot ko pa ikit din tagtalaw. Ha? Kaslaak mabagbakal iti kinaingat ni Auntie Martina. Pagbalinan na tamat akas laubing. Kat addamat tin nakam ta. Diyak kayat ti mabakita na balasang manong. Oresyak nga ron. Wain, aklunak nga di damo. Kaslaawan iti panunot ko ti mga sawa. Ngam itatamap mapanan ti tawen. Kasla kayat kumutin tagsimpa. Ang kasjay mo't nyante. May salaang ti solusyon iti dayta manong. Pumanaw ta dito'y balay. Tapno maaramid ta ti kay kayat ta. Papananta ko ma. Nagado ang maabangan iti sentro. Agabang ta Kasanon nga dante kan uncle no panawan ta idan. Napigsada pa'y. Kabailan da pa'y tibagida manong. Kan may sa, adda pensyon ni auntie. Adda busbusan da nga agkabsat. Kan di tamat agliway amang tad iti kwartada no bilang laang. Ala, panunutan ta na imbagday ta ading ko. Ta narigat yagdardar sudos. Ala, sumrat ka manong. Takitaam no magustom da iti nga apartment. Medyo nalakati abang dito'y. Tagayim ko ti akin balay. Basta aya. Napintas man. Kan nalawa. Un manong, dua ti kwarto na. Naglalawa ti kwarto na. Dakil samot una dito para kadata ading ko. Husto laang manong. Tano mga asawa ka. Kan makiasawa akmatan. Umanay tayo dito eh. Anya? Sika talaga. Asawa da gusto ibagbagam. Di talaam mo amanong. Biglaan mo ti nakiasawa ka. Saan ang mapakpakadaan? Sa bagay mo't kat di ading ko. Wala nga ron. Agabang ta dito yan. Ang kasano ti panagpakadata kada anti. Sigurado di na ta palubusan na dyan. Awan maaramidan na. No talaga adisidido tan nga agabang manong. Data ti masurot. Saan nga iso? Adan yan tiyaw. Ibagayon ti plano yukin kwa na. Uncle, ang mga no agungot. Katbayan nyo nga agungat Apay, kaslada na pas na kapag sasaritaan nyo at alaw. Anya tupikuyaw. Manang, adda ka no ibaga na gito'y kakaanakan ta. Anya tibagayaw. Ante, napagnumuan mi ngagkabsat alumasin kami ni tipagnaadan. Iso nga agabang kami iji sentro. Tapno saan kami amarigatan nga agkumkumyot no mapan kami agtrabaho iji sentro. Wan auntie, katsapay kumata saan nga agsaksakit tinakamyo kada kami. Tauray sa balin ti pagnaadan mi, patuludan da kayo lata iti kwartayo. Ay sana mabalain. Dito'y kayo laang balay. Awan, ti pumanaw. Ladingitan mi ante, ngam nakadesisyon kami. Mayat kayo man wano saan, talaga alumasin kami. Gapotadan trabaho yaw, tumangsit kayaw. At dan pagpampanakil yaw. Auntie, maawatan da kami kumamot. Saan ang... Sige, pagpapanawan da kami. Pumanaw kayo, no kastati kaya yaw. Ha? Ala, napaguran ni auntie uncle. Normal laeng, tikas taadjar na. Gam amok, amaawatan na kay tumot laeng. Di kayo madaragan. Ilaw-lawag kuntaw ti amin kankwana. Luan niya ti amoy pagsayaatan niyo. Iso nga raw ti aramidon niyo kakaanakan. Limas tugda nga minan.
Nakaadaldan. Kataddan na talaga na trabaho da. Isualim mas tugdan. Nakasingsingpet dan tupay nga oray di adaldan. Awan na pulos tinagbaliw kadakwada manang. Sukiran da kon nga antida. Gaputa bakit akon. Awanan bail ko. Nalaing dalaw na yan. Ala, may bayan taidan manang. Itid tan ti pagragsakan da. Isungaro da jak kayat ang mga asawa da. Tapnusan da ta panawan. Ang panawan na tamatlat tagayam. Ala, agrelax kan manang. Saan ko mangagsaksakit tinagam mauta. Mang tadlay ti sakit ti kasta. Ay, una yan ayan nagijaya kakanakak. Apay pinanawan na tamutan. Kailiw ko lakit dida. Uray, tako nada may alinawas nga umay na dito balay. Umay na takano pasyari no awan trabaho da. Iso ahusto ko man, manang. Okay, kumusta kayong itinobyo, Beron? Plano min ti agkasarmano. Kat inton umay abulan ko man ti panagkasarmi. Da kayo ngay. Anyamat ti plano yu itinobyam. Kastamot lang kaya't min kang simpa. Isa tulagan min ti kasarmi. Dumanon tayo nading. Kat, ni antingay, ayabantat. Wan no di na kayat ti umay. Nyangkel ni Nito ti kuyog ta. Makla at lakit di day chay, numaamuan na ti kaadat nobya kan nobyo tan manong. Wana, ngam awan maaramidan na ading. Pasensya langan niya ante no tinubngar ta ti kayat na amapasamak. Nagapwam manang, apaya kanayon ka amarabyan as mang sangpait. Papanamaya. Ikwa, ada kinasinarak ko. Ay, uwan gayam ni Nitaw. Ada ka di ibagak. Oh, anya day tamanang. Apay, awanan panggap mo ang mga asawa. Ha? Apaya kasta ti damdramagam. Kan di mo kayat ang mga asawa ak. Ide, angam no itakayat kun. Palubusan ka ni Nitaw. Apay aya kasta ti ibagbagam manang. Ay kwa ngamin, adda kadwak asim mangpet ngem adda di tarwar. Jak pa'y pinastreta mabainak. Ha? Asinaw? Boyfriend ko. Anya? Mabitla ang tapastra ka, kwan. Yam amukin ka, tinobyok. Danilo, darling. Isuti bagbagakan kakabsat ko. Ninitaw. Hello, bayaw. Ay, di nakawagan iti bayaw. Taasan kayong agasawa iti kabsat ka. Pumanaw ka. Ninitaw, anya ka kadi. Apya kasta ka ngay. Di ka mangilawlawan manang. Kinunam nga agbaak ta. Ngam apya kasta tiyar aramidam. Kat ibagbagak matkan ka, mabalin mo ti mga asawa, no kaya mo. Itid kun ti pamalubos ko. Itapa, talaklakayudan ak unayan. Asino pa'y nga iti mangayat kanya kiti kastoy akinalakay kaw. Nailaw an la ili jay ex ko ang nangaklon kanyak. Ay ka problemam daytan Ay sana mabalin. Noan niya titulagan, isaw ti maaramayd manang. Ala, si kaalalaki, pumanaw kan. Tadi kakayat apara iti kabsat kaw. Pumanaw di pumanaw. Pagan ano ka kumamot ngagbali na bayaw ngay. Jak pagtatakunan ti kabsat mo. Danilo, darling. Apay ngay akastamot ti ibagbagam. Pasensya kan, Martina. Ngamjak kayat ni makangkang ngagitag kakasakit asarita. Nalastog na ita kabsat mo. Jak kayat ditoy. Ay mala, rumwartan di ti balay. Pumanaw talaangan. Panawan ta ti kabsat ko. Makamuka no sumurot ka kanyak. Manang, di ka sumurot iti dahi talalakay. Sana mapagtalkan ti panagrop-ropa na. Aguli magkaman ni Nitaw? Awang karbo nga mamakibiyang itan niya manakayat ko nga ramidan. Da sana si ka timang pakpakan kanyak. Siyak timang pakpakan ka. Nawatam!
pasensyakan. Awan balay ko, iso nga agabang ta. No, ada pagabang ta. Awan, ada. Basta tay sana nangina Tapna damo mabati a pensyon ko. Sige, kasaritak ti ka nakakta agabang tayo di balay na. Libre mat kad na iti panagnaid ko ijay. Kababain no saan ta nga agabang ta duwata matan. Siyak ti pang tanang iti abang ta siyak ti mangyawat iti kaanakak, oy. Ariglado, darling. Rabiin na, maturog kayon. Ay, kwa. Ururayak ng uncle mo, balasang ko. Ay na, di yun namnamaan ti panagawid day jay nana. No narugyan na tinakiinom, makalawas ang nasurok sa agawid day jay. Anya? Apaikas jay, aya ka na yung taramid ni uncle mo, balasang ko. Wala na, inlaklakay na ti kinaartek na. Kunak nga rudnog balbaliwan, tada kayon a partner na. Ngamkas laki marumat. Di yung amin ikikan iti kwarta na nana. Ay, saan mo, balasang ko? Jay la abang me dito'y balayo ti itid ko kang kwana. Taiso ka no timangtid kang ka iti abang me. Ha? Anya nga abang, kalibre mo ti panagnaidyo dito'y balay nana. Kasta aya. Ay, kunana mong agbayad kami iti abang me dito'y. Ay sus, di kay basta mamatilatan kin ni uncle. Tadalang langsot na dayjay. Basta may papan iti kwarta, nana. Nay, Manang Martina. Naimbag man ta nakalagip ka nagawain. Kumusta kan? Apay nga, yakimutong ka. Pastra ka nakmampay ni Nito. Anyat napasamak kin ka aya. Apay yakimutong ka. Kasano, awam mabatbati iti pensyon ko. Puspusen nakmut dayjay ada ni ilo. Aywan. Ayan jay darling mo ngay. Mawanan, di na kon sinangputan. Adan sa baling asawa na. Anya? Lawlawan ko nakidandan na iti dayjay a tao. Manibrong lang arodan babae ropay. Anya? Ay, day takot nga main ta nagdarasunos ka manang. Di nakmut nga min dinengag iday. Nakitaray kamut nga main itisan mo pa'y unay nga am-am mo at taaw. Hala, bye-bye amon dayjay. Jakon kaya talagi punti na palabas. Ang may kawaak Apay nabaliwan ti pwesto dagiti alikaman dito balay. Kan pimintas mo dito unag. Presko iti mata, tanakadaldalos launay. Wayne, ta nagagayit ngagdalaos ni Rowena. Sino Rowena? Mabitlang manang. Rowena, umay kakadimit ti taoy. Rowena? Apay aya. Ni, ada magayang bisita ta. Masikog babae. Saan ta bisita ni Manang? Iso ti kabsat kao ni Manang Martina. Aywan. Malagip ko jerupa na iti picture. Napimpintas magayam iti picture. Kimutong nga may. Sino day ta babae ni Nito? Asawa Manang. Aniya, kunak mga bak! Di ka nagreklamaw. Sakbay ang nakitaray ka. Imbagam ang mga sawaak. Saan? Kati pagyamanak, at dalata na ngayat kanyak nga oray lakaya kaon. Kita masikog pa yan. Kan nagkasar kami gayaman Manang. Iso na lang tawan selebrasyon na. Aniya! Nay, papanam tunay. Di taman balay da Rosalia, Angel. Mapan ka kati agaram. Wen, Angel.
Ay na! Asawaan dan di pagkinagawan nyo ang maestra tunay. Anya, asino ti pakiasawaan na? Ay kadya may sa kadagiti karibal mo Nilitaw. Agkasardan iti mabeait. Ay, sayang. Kunak na danamnamak. Ay, anyan. Sana balay. Taadupay mo't nagiti babalasang dito'y lugar tayaw. Amabalin mo nga armad. Adong agpaiso Ngam istambay naman namin. Awan trabaho na. Ni Rosalia kumaa. Tammaestra day jay. Binulan agsulto ko naman. Ay sayang. Naggasan mo tinilito. Taura agtugtugaw tulat kukuan na. Mabiyaglat ta. Nagsuswildo siya sa na. Ay na, awan malakayan ka baro ano kasta kakaanakan. Kaanon tupay ang makaasawa ka ngay? Di ura jak mga sa asawa. Nawan trabaho ta sa waag. Da, Awan lang nga rin trabaho ko. Sa istambay pala ti maasawa. Anyang tulad biyag niya kail. Awanin Agbising kami. ay kitagtrabaho kagabin Awan mo nga roadmaster ka ng trabaho. Tawan mo na iturupos ko a kurso, Angel. Ay na, adaw ti pakipurdiaan di tano kayat mau. Diskarte ti kasapulan, tapno maaddaan ka iti kwarta. No kayat mau, sumurot ka kanyak amapan ag karpintero. Tauray para kiwar ka lang iti sementaw. Nagriga ti trabaho akasta. Talagbasit ti sweldo. Aho, logi Angel, marik. Ay, kit anus akaanakan. Talaga kasta, tasaan tayo met nga raw anak kaadal. Da kayo latan, Angel. Agnegosyo aktulangan no da kwarta. Ay, limastog mo da jalito Ha? Apay aya? Nakaasawa lat maestra, kunamulan asino adon. Nakasikawil ka ti jay balaydan, idilim mabasak. Sa bagay, orasan ngagtrabaho, ayos labta. Ay na, saan akas tanilito? Nagagut ngagtalon. Nagadunto pa'y timula na anatang. Agtintin nulong da nga agasawa. Ay, naunanak lang amin gan. Binot-buting ko lakuman ni Rosalia iti. Tapno napilitan na nakasawa kanya. Ayatal na ka man. Amok tumot la ajay sweldo laeng ni Rosalia ti habol mo kun na. Ay nanang, practical ti biyagitan. Anwam ta napintas a balasang, naawam trabaho na. Useless. Lusyak. Oray saan napintas, basta da trabaho na. Pet ko na Anya? Kumusta, Mari Ariang? Ha? Kumari ame? Ay na, si Kadaytan? Man, kumare, ay na. Umay ka man pa Sharon. Ay na, sumrak ka. Ay na, maray, nakapimpintas ka mutan. Kan, pimudaw ka nagapoy di abroad Ay na, kasano ayakat nakakulong aklangan ni Jibalay. Kahit saan kan nga agsubli ijay abroad. Makitan tumare. No aya bandak man ng dagiti anak ko ijay, mapanak tumanan na. Ay na, naimbag ka pa'y. Agbakbakasyon lat kukumaw. Ay katuwan na, agrelaksak mata. Tayo di sa anak pa'y ngagpenpensyon ka, puro trabaho tar aramido kiti. Ay, sa bagay matkit di Ay, una, enjoy life ako na da. Anang, asino dyan bisita yung asimang ba't? Ninanam nga amay. Apay, di mon malagay. Nalipata maun. Isuday jay na ya. Pimintas mo nga nang. Hiyang nati agyan ijay abroad Siguro, adut kwarta day ta ako Mario anya nanang. Ay, kat ado siguro tapensyonada mo. Mano nga tati pensyon na, iti binulan. Nalipata kong di imbaga na idi kanya. 20 mil sa no, kurang-kurang 20 mil kasjay. Ha? Ay, dakil mo't nga ron na nanang. Ay, wang,
pay asawa na. Awan siya pa'y magtamanipod na balaw saan na nakiasawa. Ala, pakialaman kit di day tapit, sir. Tanay, jak maigaman amin nga ipan ijay salas. Pag meriendaan ta ni nanam nga ame. Sige nanang, ta umayak man mo't makis istorya iti kumariyaw. Ala, umay ka nga rudag. Apay nga ya di pa'y lamang asawa to'y anak mo, Maray. Ay na, kasano ang mga sawa kat awan mo trabaho na. Awan mo't mga yat, nana. Iti day ta kinataar mo, awan mga yat. Imposible, ah. Saan man, nana? Malag, sarsarita kayaw. Inak man pa'y agisa ang itiin na pawi. Tadito'y kan amangal daw, Maray. Sige, sikati makam mo, Maray. Panawan kay pengrawd. Nana, di mo't nabalo kayo? Nabayagan na, Barok. Apay, awan plano yun na makiasawa man, nana. Ha? Ay, kat. Nuad da kumayat. Kayat kumat, ah. Ay, nagpintas ka, manang. Ne. Manang kunam kanyak. Nanalati awag mo kanyak kitay. Bayat nga minti, panang perpering ko king ka, kasla umububing ka, ading. Na. Ading manain. Una di kami. Nungay, agaramakin ka, ipalubos mo ka di. Ay sus, di nakman rabakan iti kasta tunay. Sapay naglaka ka mamatpatay. Sana ka manglukloko ading kami. Agayatakin ka. Sabay ko mata, at danamlamakin ka. Ne, seryoso kay di day ta nga ibagbagam tunay. Uwan, ading. Aklunan na ko. Tapnudatan. Ay, kwa. Ay na, di ka nagpakipot, ami. Tasayang tal daw. I love you too. Kunamot kanya akong tapnudatan. Ay, kwa. Alam na, uwin ko na mo. Ta itamot lang. Yamamukan kininanang ko kasnobyak. Ay, saan pa'y laang? Ay, kababain ka ni nanang mo. Ay, kwa, umay ka laang ni Jebalay inton malam. Ta ije ti pagsaritaan ta. Ije balay ti pangaklunak kan ka. Ay na, dito yan. Banugan na pailangan madami. Dito yan na. Aklunan lak dito yan. Ay na. Ito ang akla makastrik iti kasto yung restaurant ha. Lagi mas gayam timakan dito. Kan pasik anang iya. Mangan ka laang agbusog ka tunay. O nami, my love. Thank you, iti panangilibrim kanya ka. Awan anyaman na, my love. Ay, kaya't kan nga ikasar. Ngam awan pa'y mo't ngamin urunong ko. Ay na, aguray pa'y day takasar. Kan mabuto nga kamaamuan dagiti tattao ti maipapan ka data. Amangan no katawaan data. Ay na, bay am ti saon ti tao. Awan bibiyang da ka tata. Basta ilimod ta pa'y laang ti relasyon ta. Kan uray ni nanang mo, mabay na ka mangipod no iti amin. Amangan ngamin mo agungot. Pagbainom ko ma, kan apay ko mga agungit. Maragsakan kit di ata, kumari na ti asawa. Ay, tunay. Ibagatakit din kininanang ko, ti may papangkadatan amin. Anya, sige nga ron, sikati makamo tunay. Anya, ulit man ti imbagam tunay. Nubya ko ni Ami ako Mario kunak. Anya, Wan mare, jakmat na po, tanantipan na kainlab ko iti anak mo. ha, Di na kami labda na nanang. Tani, ni Ami at talaga ti kayat kong asawaan. anya. Ay, kahit anyat plano yaw. Agkasar kami ko mga rudo na lang. Gumawampay mo ornong ko. Isu aso marunong to kanon kunan ni Ami. Wan mare, ay stay. Nanang kunakmatan tagasawa kami ton iti anak mo.
Sapay la kumata di mo tagidaksen ti awag ko kan kaananang kumare. Kwa, ay awan problema kanya. Isu na lang. Nanang. Awan da ka sti relasyon mi gini ami. Tagpada kami anawaya. Basta ni ami ti kahit kong asawaan. Period. Tunay, sigurado ka itiday ta desisyon mo? Ay ayatom ka di talaga ni amay? Ay na, masursurok to nga yatan. Ay, sigurado nga ibagadag iti taktao at ipensyon ni ame ti habol mo kan kwa na. Ay na, baybayan nyo ti sawon ti tao dita. Apal dala kanya daytan. Urag tugtugawak lang aging gat lumakayak. Mabalin, tapinsyonada ti asawa, nanang. Tunay, Isalo mabalin. Ikasar ko man ni amin, nanang. Tapno talaga nga agasawa kami. Tanyat amuyaw, ang mga numabalo akadagos. ay unay kamutan. Nabiit kayo pa'y ang nagkinaawatan. Ngamday ta balo-balo ti bagbaga manakaw. Basta sawag ni amin, nanang. Ay kat makamu ka ah. Ang agurnong kapay, takababain ani ami ti aggastos iti panagkasarya. Pare Romeo, lumabasak ba eh? Nay, katuan no di kan dumagas, paray. Ah, ay nay. Agin lugan iti nakaparada dita paraangan nyo, Romeo. Nagpintas mo talugan daytan. Nagdakkel alugan. Niikit ko. Jay balo a pensyonada nga antik. Ha? Pensyonada ko nam. Wen pare. Dayjay ti kabaknangan nga antik. Ah. Pensyonada nga men. Aya. Manutawon nga eh. Kwa. Nasurok sa amutin a 70. Romeo! Umay ka man biit, baraw! Ay, uwanan tay, umayang. Ha? Iso ka di day ti ihikit mo? Jay nalukman? Wen pare. Ay, sige. Tadan sa ipaaramid ni ikit ko. Panawan ka dito yan pare. Ewan no, umay kapayag kapay. Mga rod, pare Romeo. Makikapiak mga rod. Nay, papanamanan, kat maluman tunay. Minalumutan arumwar ka dito'y balay. Mapalang ki Jay balay da Romeo, nanang. Mabiit man laang. Apay asumanubli ka ichay. Pudno ka diti damag nga ar-armam ka na o pensyonada nga ikit ni Romeo. Wandakis na. Tabaro ak mo, nanang. Unangam kasanon ni amay. Adan nubiam tunay. Eh, sinako ni timabit na amin, nanang. Ni karidad di kahit ko. Anya, apay ngay akasta. Inararam mo pa'y langarod ni amay no isinam mo lagayam. Oray ata di kampay mo nagkasar, nanang. Kun awan mo na pasama kiti nagbaitan may. Nagkibin kami lang ni Jamol. Tunay. Awagak ton ni amin, nanang. I-break ko. Apay nga yakas janak mo, Aryang. Linoko naglagayam. Ay, jakmat nga ron mo amay. Pinagbagak mo. Ngam natangkang ti pangedeng na. Uray kumano kasarita nagmatiti personal. Ngam saan mat. In text na lang ag-break kami kanon. Nagsakit ti barukong kumare. No amok lalo kung naglagayam ni tunay. Diyak lang kumay nakaklo ni din. Ay, pasensya kan amay. Siya kong di agpaspasensya para iti anak kaw. Nala, bye-bye amon mare. Ipagpagapo kiti pa nagkumari ta. Ipakawan na kung anak mo. Maglon ko matkit di tigasat ko. Tilang amin nasakitan na amuak. Kunak no ada yung ubengam siyak tinang isukatan na kanyak. Samot, tabak-bakit mo nga mangam siyak. Agyamanak, tadi na kung pinarigat karidad. Inaklon na kadagos. Kasla seryoso ka ngamin kanyak tunay. Ngamnay, ulitak adamagin kin ka.
Sigurado ka, akayat mo ti mga sawa iti bakit akas kanyak. Laglagi pa, asi 20 taw, titawan kaw. Idinto ta si ka, kat 30 laan. Sigurado ako ni Tirik na karidad. Di kanto nga ta maupay, no adan to mangagmaw nga ibaganto dagiti tao king ka. Ay na, naruwam akong karidad. Amo mo't bakit mo laang ti ex ko. Sa anak ang nagpapekto itimbagbaga dagiti tao. Iso na lang dahil di nakita ka. Nagbalik Tirik na kinami. Si kagayam tayo ayatag. Di mauday nga ayatag. Kasya naon, no makakita kan tumanan iti bakbakit ngem siya. Bakbakit kunak takunamit amas kay kayat mo ti bakbakit ngem ni amay. Ay awanin. Si ka nga rodang ti mauday karidad. Ay ayatan ka. Ay, jak kumakayatan ti makiasawa ka. Tabakit akon. Ngam jak ni namnama makarikna ak manen iti ayat tunay. Kat sapay la kumata din ak tupaldaangan Ay saan to Apolos karidad? Promise. Dakdakil nga amang ti pensyon ni karidad ngam ni amin ana. Kahit anya kumaita, di kalagbain iti kastang ibagbagam. Dagita kat pinpinsyon ti bagbagamon, ipadlaw mula unay a pensyon laang ti kinayat mo kini karidad. Kat ibagbagak lang mata tapno umamuan nyo nanang. Ayun, agkasar kaming kini karidad. Anya, kahit pangalaam iti aramatem nga kasarngay. Ni karidad kanut aggastos nanang. Ay na, di kalagbain. San abali? Simple la kanu akasar ti ngayon mi. San tayo nga agawis itado ataw? Ay na, sigurado kan iti dayta. Amangan no agbaliw tumanan ti pangedeng mo. Ay saanin, nanang saanin. Promise. Awam ti umanay kanyak kadagitagam nga empadas ko, hanay. Wan nga rod. Nasurusurta amin ang apaggatangan iti gaon. Awam mo umanakin ka. Nalukmag ka ngamin, hanay. Uwan nga raw. Ay, kapilitan nga agpada itak itigawn ko intong kasarta. Apay no, agdayet kan, hanay. Ay, manjak, agsina talaangan, no pilitan nak nga agdayay. Day tati kagurgurak adong denggan. Dayet-dayet dita nga. Nagimas ti mangan, pagdayetan nak. Ay, manjak. Ha? Nakaparada mo dito'y arubayan yawn tilugan ni Manang Karidad kanakan. Uy, nanggay. Ta, lugan min, alduwa da ito. Ay, kaano di kasariyawn? Inton umayabulan pa'y makiday, anggay. Ay, di si kanton ti mangimaneho iti daytoy. Ay, kapilitan na, anggay. Ta, asawak ton ni Karidad. Ay, Ni Romeo ti umawag, anggay. Mabitla nga. Hello, paray. Abay. Pare, ni Antin taray mi dito ospital. Anya? Abay. Anyat na pasama kang kuala. Naatake pare. Anya? Kahit kumusta ni karidad anak kaw? Apay ngay apinanawam iti ospital. Lila na ilasat ti panangatake na nanang. Anya? Ay, nauna yan. Ay, mala, di ka unay agla di ingit anak ko. Unay mo tayo. Hindi kang pala nagkaskasar. Natay mo tayo na. Insapsapa mila kumanti nagkasaridahin. Unay mo tayo gastoy. Kasano nga yan makapensyonan? Ha? Ay, unay kamutan. Wata pensyon. Unak lano jay natay anubyam ti sangsangitam. Ngum jay matlagayang pensyon na. Unay kamutan. Unay mo gawin ng tigastoy. Sayang tarapap ko. Gusto ma, tasan anatuloy ti kasaryer. Tasabali mo't ti intensyon mo itinubyam. Apay,
Di ko naam nasayati kas tangar aramita. Ay natuni aya. No nangisip ti plano kan gagamaw. Di kanto agbaligay. Tandaan am day tatunay. Apay nga ala nyo tilugan day di karidad. Lugan mimot adwa day jay. Saan tadi kay paimot nagkalay sa pare. Dakdakkel ti karbangan dagiti anak na ngem iti sika. Tasan kayo mo ta nagkalay sa? Ha? Iso apasensyakan pare Ngem nay, alaen min tilugan day di antik. Anakaparada dito'y paraangan niyo. Nana, ayan gaya mo ni Nana Ami ita. Ayawanan, nagsublin ijay abroad. Kano planom ti makisinoblan ken kuana. Saan na kan apagan ano day jay? Alaam to'y bunang, taing ka agparaspas ijay talon. Apay pagtalunin dak. Kahit apay, adda ka na no di kag talon. Di ka lamasyan kanyak ngagtaltalon. Di nakpay matulungan ijay talonan. Taday tala agtog-tugaw tar aramidom dito'y balay. Nanang. Agarado ka, tapno adda mulaam iti natang. Agagawa ka, tapno adda pangalaam iti kwartam. Saan aday tagor, oray iti pensyonada ti among aramidon. Alag, tignay kan tunay! Tano di ka pa'y lagbalbalay, panawan kan dito'y balay. Inak makipagnaid ka dagiti kakapsat ka. Ay, sana. May kawak no panawan dak Nanang. No kasta nga raw, agtrabaho ka. Tapno makatulong ka, laklakayan kan. Ngamkas ka pa'y laubing amaman mandaran. Ay, pasensya kayo, Nanang. Sige, tumulong ako. Nagtrabaho dyan talo. Anyat gagara minsan. Insan Elmer. Bumuludak man pa iti 2,000. Bayadak tumitlaang. Ay saos. Sapay imbang kokte kwarta ko ninsan. Limagasot lo ti ada kanya kita. Ala ison ti itud mo kanya kinsan. Buludak pa ilangan niya. Ato insan. Pasensya ka na. Nagdiretso nga ni bangko ti kwarta kahit gulurongak para ti panagkasarmay tinubyak. Apay nga minasikat problema para iti dayta insan. Parparigatam na ti bagim. Padakmot ngamin nga awan trabaho di nobyam. Pudno na pintas. Awan mo trabaho na. Awan maparigat kanto amang biyag iti pamilyam no kasta. Ay talaga kasta at lalaki tagat nga raw insan. Nata ati mang biyag iti agbalinto a pamilya ata. Oo. Sa balikan niya insan. Uray saan na anapintas ditan. Basta da trabaho na ayusain. Anluam ta napintas. No saan ba't ngagsuswildo? Ay awan maparigat kay ti trabaho no kasta kasinsin. Narigat ti panagbiagitan. Iso masapol nga agbalin tayo awais insan. Okay, bye, mahal. I love you. Adaman makilkiligan ako nak. Apay, papanan nyo manan itinobyom. Umay nakanusukunan, Mia. Ay na, mapan kami mga inji restaurant. Okay. Kumusta nga iti ada boyfriend na agwapo? Ay, mayat nagragsaksi ka. Feeling ko kat siya kon ti kapintasan na babae di tirabaw ti daga. Ngamin, guwapo di nagbalin a nobyo. Ngam, ibagaman ti agpaiso kanyak, friend. Iso ka diya talaga ti nagharem. Wano si ka? Anyamot day ta sa lunsod mo, Mia. Siyempre, iso Ay, pasensya kan Ellen. Ang madamag ko laang mo't Ay, di ka ko mamasaksakitan Ang kasla imposible nga min nga arman na tikasken ka. Ay na, amo kunti kayat mo asawan, Mia. Gaputaan dayo ang natataar ni Rio ang maidilig iti rupak. Saan na ka may bagay kan kuana, ta saan na ka napintas, kasta ka di. Kwa, friend. No kayat mo ipakita ka amin kan kadagiti conversation me. Tapno mapanagnagam nga iso tinagaram kanya. Saanan, Ellen.
Mala, sapay la ko mga rod, tamatagi na yun ti kinaragsak yu itinobyom, Elen. Kat kasanungay, agawid ta ka din, Rio. Nalpas tamatan anangan. Wan Ellen, ang agbayad tapay. Wan gayam. Limagasot kayam tayo na itugot ko akwartak. Mabali na bumurudak pa iti pangnayon ko. Ta mga no agkurang. Ha? Ay, wana. Adto tili magasot. Inayon mon. Ay di manak Ellen. Pasensya ka na. Di bale, bayadak to. Ay, nasaanan. Share ko daytan, Rio. Ha? Ay, nagyaman ak nga rod Ang no dasukli na. Itad kumutlakan ka. Ay, nakundi date ka nga mawamot trabaho, Rio. Oray tamang opisina mat denobyak na nang. Agsusweldo iti binulan. Kat, gaputad da trabaho tinobyam, awamatan plano magsapol iti trabaho. Agtrabaho ka mata, tapno saan na nakababay ni Jay Nobyam. Imbagak mat ka ni Ellen adya blesak. Ang kinayat nakmat lata. Tas siyempre, guwapo to'y anak yun na nang. Dahil to'y armas ko iti biyag. Jakamukan ka. Kababain ka iti kasta nga raramidam. Kababain iti pa kay kamangam to. Anyalat sa wandakan kan ngay no jables ka sumango kadakwada. May mayat kumamalang ano adama ko na trabaho. Awan nga ron ti mayat ang ma-applyan na nang. Sana bale, taaga brudak to. Mangal alak la iti timing. Namin nanon ngay bagam ti kasta. Namin rebonsan. Ang magpatingga ka malay ti sao-sao. Aksyon na ma. Lumakay kan nga mawampay lat urnong mau. Kasano ngay no mga asawa ka. Anya to sa ramin to nagkasar ka ngay. Sana siya tiyag problema iti dayta na nang. Isuda No asino ti adda trabaho ken kwartana. Iso tiyag gastos. Nang, agkasar kamin ka ni Rio. Ay saan? Jak kayat dayjay a Rio para ken ka anak ko. Agbalin kala ada ka kaase iti sidong na no iso ti pakiasawaam. Ay ayatak ni Rio, nanang. Ammo ka naawis kala iti kinataer na. Iso akas tatikunam. Ngam, anyat maalalam iti kinagwapo no sadot met. Kat agbalbaliw to Gumagat to. Nang runa numadaan kamin to iti anak. Aguray pa'y deta kasar-kasar. Ibagbaga kun anak ko. Agtuok kanto no dayjay ariyo ti pakiasawaam kunakmanen. Napadas kun ti kasta. Iso nga amok ti mabali na mapasamak. Agsaukay man ako nakon. Kadagpay sumay. Idi sakbay ang nagasawa kami iti amam. Adda idi immuna ang nakalivin ko. Sadot a lalaki. Gwapo nga agpaisaw. Ang may na nakaginginad titigtig na ina. Ultimo mangilaba iti brief na di na pa'y maaramid. Pudno, naanusak idi damo. Ang midyag baybayag ay awanan. Palinin akal baryok na jay. Narigat akabalay ti sadot kunamsa. Basta, ni Rio lang tay ayatak. Iso ti kayat ko apakiasawaan. Awanan ti daduma pa'y. Makamo ka nga rod. Ang pasensya, tadyak kayat nga agkasar kayo. Kasano kami nga rod ang makapagganangay no diyo kayat nga agkasar kami. Ay, baka mo kayo mo na. Problema yun daytan. Ay kat, agden na talatan Nauray saan tapay ang nagkasar, Ellen. Kapilitan Tadimot kayat ni nanang nga agkasar ta. Nakapilpili mo't dadya nga inam. Iparupa na launa ti di na panangayat kanyak nagbali na manugang. Kunamod lang prinsesa kamot nga anak na. Pasensya kan Ellen Ang mading amin tinakam ko itar aramidan ti inam. Kunamot lang asino kamot na nakapintasan. Takas jacket din ti ibagbaga na. Pagan anok kumamot nga agbalin akatugangan ngay. Ala, baybay amo ni nanang. Di mo ni kaskaso. Panunutan takit dino sa dino ti pagnaagdanta. Jak kayat ti adda kabalay na. Jak kayat ti inam akabalay. No kasta, ije balayo ti pagnaadanta. Saan? Jak matla kayat akabalay ti inak. Tas sa umot la sa uday jaya kas iti inam. Pagnaadanta nga rodan ngay. Agabang tan
Oray ta damat trabaho. Oray din nalakalat abangan ta. Tapno saan ta amarigatan. Sige nga rod, Rio. Ay di amanak man na, Ellen. Gamin, oray jablesak. Kayat naklata. Wan, sigud mat nga amok dayta. Taimpak pa kaunamon nga imbaga dayta kanyak. Di kanto nga ta maupay kanyak. Nga oray awan trabaho. Wan ka di ka madanagan. Agdali na agti panagayat ko kan ka. Kat no adanton anak ta, ure agaw awir tula ang taramida mo na. Baya ama siyak trabaho. Ta para balay kalatan, Rio. Ken, kumusta nga iti adda ka din nana, Ellen? Naragsak amiya. Nasingput mutla ka di da Rio? Kuun saan la agwapo, nasingpet pa. Ay, kat nasaya at nga rod ano kasta. Ngam may mayat kumamot laeng nga agkasar kayon. Tani, agdenden na kayon. Awam pa'y urnong ni Rio, friend. Kan may saan matla kayat ti ina ka makikasarak kan kwa na. Angam na dala kwarta mi ako, ilimad min ati pa nagkasarmi. No kasta, talaga adi na kayat ni Rio aparakin ka, Ellen? Wen nga rod. Di kidagyaman ta danangayat kanya kakaskin ni Rio. Dandani ako maagbaakan kat. Nawan ni Rio ang nagaram kanyak. Rio, agreeing ka man. Rio. Apay, Ellen. Bumangon ka, mamat. Si kamamot agluto iti pamigatan. Tapno saan na kamala daw iti trabaho. Kanya ka matan. Dahil talat iririing mo kanyak. Ha? Kaib imasan ti turog disturbon nak. In kagluton, tayo turog ko pa'y. Nasa papaya pa nagriing ti kasto nga oras. Ha? Ay, handa ka gaya man, Ellen, bakit? Apayan niya turasan. Ay na. Unay matikas tang aramid mo, Rio. Malaman ngam kariring mo pailaan. Nabanugak nga rot itay sa naiturog ko. Ala, samrakan. Anya matan. Anya ko matipa ka banugam ngay. Nabanugak ang nagtugtugaw ang nagbuybuya Makabanug ba't nagtugtugaw kahit kunam sa? Ay, diyak kamukan ka. Kastamla ka na yunan. Tunggal sumang putak dito'y balay. Kaririing mo. Sigurado, di ka pala nakainaw kan nakaluto. Ay, saan pa ya talaga, Tabi si ak itay ngagbuybuya. Ado nga minti binuya ka live aboksing. Kain ka nga rin agluto ng tanim mabisina kon. Madamdamamat basit tanay, kaririing ka. Ang murmurayak pa yung matibasit Oh, Rio, agring ka man. Ay, ada kayo ba't gayam na lang? Unay matikas tang itsura mo na nakaturog dito iso pa. Nakalukat to dagusyaw. Hinton sinarag da kadagitag tatakaw awanan Nakimus kumami na nakagawaan nyo dito. Kasla kalamanti ka maturog. May turog kumatan tinagboya ti live aboksing. Kastalatan taramid mau. Agbuya, maturog, mangan ka nagsikawil. Ay, mayat tibiyag mau. Kasla ka senyorito dito dagusyaw. Anyat gagarayo Apa nga may kayo? Oray kumano mangtad kayo iti kwartayo. Imbis na siya kumati kami ti kwarta. Saan ta si kamat ti dumawat kanyak? Di mo latultuladan di kasinsin mo ni Elmer. Naggagat ngagtrabaho. Pasaray ag overtime pa ngagtrabaho. Tayor urnungan na ti panagkasarday tinubya na. Ido madak kanin San Elmer. Taagduma kami ti prinsipyo ti biyag. Di kay katagyaman, ta nakatumpunga kiti profesional nga asawa. Saan na marigatan to'y anak yo ngagtrabaho. Naa! Hey, bumangon ka kaditan, tayong kagluton. Tapno no sumang po di asawam ka day talamangan mataramidan nan. Naimimas ti luto na. Sana bale, ta adopay tayo kilaban. Nalalaing di manugang yung agluto ngam siya. Ay, anya matikas to pagtanganan. Kada sumangpot ti tao nakawarwara. Naggulo. Di ka pa'y makadalos mo dito'y dagusta. Nagbasit lang arudan, di ka pa'y makaisimpamot, Rio. Di ka agungat Ibagam iti nasayaat. Kan di ka man kasla kalaingan nga agsasaw.
Tasigod mo't nga amom, asaan ka man nagdalos iti balay. Anyat amok di tangay. Kat, kastamlata ka na yunan. Nanya ti ugalim iti baro ka, awawita, maging ka, lumakay ka. Di mon baliwan ti kasta nga ugalim. Panunutam ko mamot, Rio. Mabambanugak nga gap-gapoy di opisina. Kalpasan na, nagrugit abalay ti sang putak. Ay, mangilngilaw pa dagiti plato asaan na may inawan. Siyak pa'y tagluto. Ultimo aglaba, di mo pa'y maramid. Amang ano ti kayat mo, yalaan ka pa iti katulong mo. Ala, aramidag amin na kita. Basta tangdanan nak. Anya, pailaan. Una, parehas na matlaang no mga laki ti babaunan. Tangdanan matlaang. Isasyak laangan at ipangtadam iti itangdan mo. Anya? Ay, nagsakit ti sikat ko ah. Nabanuga ka naglaba. Nagrigat ti aglaba. Inakagtrabahon, Rio. Tay tangdan ko ang naglaba. Di mo lipatan nga ibatay. Kan nagdalusa kita eh. Kinirkirak amin na rugit iti suli. Kan nagluto akpay. Kan sinibugak pa di basit ang masinitas mo. Aday tati kwarta. Sige, mapanakon. Kan wan gayam. Kita am tuman no niya ti remedyo di tawa di kusina. Naikatsamo di may sa bisagranan. No ka ba ila masukatan ti bisagrana, sukatamon. Ikanak nga ro iti igatan ko iti bisagra ah. Antoy, Kantay tangdan ko amang nyaramid ngay. Sana kaskarin at ipaparamid mo. Isa tangdanan nak ah. Tay sumat lang. No iparamid mo iti sa bali, tangdanan mo't lang. agawid ka din, Mia. Wen tapa nag-aawid mo tin Elen. Apay, ada ka di pangawisam kanya? Awan matkit di. Ngam siyak kumati umay pay lagi balayo. Umayak man pay lagi stampay ijay, friend. Agpalabas sakit ti oras si balayo. Ikat, wen urayan nak nga rod, ta isimpak laang jay table ko, wen. Mangrabii ka dito yun, Elen. Ado ti linuto ni Papang amakan. Ala, nakababain, Mia. Agawid ako no madamdama. Di ka kanyag babayin, Ellen. Nabayagan nga kuy-kuyong kayo iti anak ko. Mabayin ka pa lang. Ala, sige nga ron, tata. O sige, ta agao akon, ta mangantayokit de. No kasta, ni papang mo ti para dalos kan para luto dito balayo, Mia. Wen, Elen. Ay na, idi si bibiyag pa'y day di mamang. Ati wen ani Papang nga agtrabaho iti yung nagtibalay. Mas tawak ngamin. Nagdalos dito yung nagtibalayo. Damo ka kada katulong yung amawan mo't kayam. Nasingput ti amak, Elen. Nagagat. Kat no ilablabaan nakpay. Anya? Wow! Naggasat ka matan. Tada amang ilablabakan ka? Wen nga rod, friend. Naswerte ak. Kan, naswerte mo't day di mamang ko. Ngamin, saan apulos nga trabaho dito yung nagtibalay. Ni Papang amin. Kasta kaya? Ang amamom, kasla saan na lumaklakay ti amam. Kasla inauna lakabsat mo. Wen nga rod, ado ti mangibagbaga iti kastylen. Baby face nga mina talaga ti amak. Naimbagmad ta nakalagip ka ang nagawid, Ellen. Kunak no nang lipat kan. Ay, umayak man ag-relax, nanang. Na, kas laki mutong kamay anak ko. Gapon samot iti konsumisyon daytan. Aglalaukan, nanang. Gapo iti asawa man niya. Ibagaman ti agpaiso kanyak. Aklonak, nanang. Uwan, grabe ti kinasadot na. No adaramidan na iti yung nagtibalay. Agpatangdan pa'y kanyak. Makitam. Di husto ti kunakken ka idi. Naimbaglakit din tadyak imanugot nga kasar kayo. Anyangay. O di mapamniknikam itan dagiti imbagbagakken ka iti kalabas, anak ko. No nagsweldo kan, ikanak mo itanay. Kakaasyak amang ilablab ay ti kabos mo.
Ay, masapul pa ila ay atangdanan ka kaawang mo trabaho. Kat dahito yung arudan ti trabaho. Ibingayan ak mo iti sweldo ma. Tapno nagagitak nga agdalos dito balay. Kas kada agluto iti lamutam. Sa anak pa nagsweldo. Na-delay ti sweldo mi ita. Sika pa lang arot ti agluto ah. Masadutak. Aginanak mo. Rabiin. Ngam awan pa ni Ellen. Ayan na nga tan. Di na mat-replyan ti text ko. Awagak man langan. Oh. Hello, Rio. Ayan mo ngay. Rabiin. Awan pa'y naluto amakan. Mabisina kon. Ay, kwa, adak dito balay ti katrabahwak. Makipanganak dito yan, isong agluto ka ni ti kanam. Kandi na kurayan ta, mga makiturugak dito yan. Anya? Anya matikas nga aramid mon. Kasla ka mo't balasangan. Apay dinak pampanunutan nakabalay mo. Nay, malublubod magaan ti cellphone kon. Agof dito yan. Hello. Ellen. Nagloko na di babae. Sumangput kan to lang. Dakas ka kanyak. Anya? Saan na nagawawid ta asawa mi jay dagusyo kunam? Wala nang. Talo aldawan. Nay. Apay ngay. Pagawawidan na kanungay. Iji ka no pala iti katrabahuan na nanang. Apay nga tangay. Ay, amangan no naumakan kan. Amangan no adan kasukat mo anak ko. Imposible ah. Maaramid na ayat imang isukat kanyak kat lavnak day jay. Makasarak pa'y ayat ikas kanyak kataer. Awanan. Siyak lang tinailawan kan kuha na agwapo. Mamom nga raod. Apay tanggal mo ay atirik na. Ura sino mat siguro babae ti agsaad iti biyang na talaga mauma. Ura man gwapo maamin na gwapo no sadut kamot. Awan serbina Rio. Hello, Ellen. Apay nga yakas ta tiyar aramidam. Ibagam ah, no naumakan kanyak tapno amok tiyar aramidag. No sinaanak, ayos lang. Awan nasakit bakrang ko. Ha? Sigurado ka ha? Ha? Anyat kayat maasawan? Ay, kwa. Lading ita Rio. Ngam agsina talangan. Anya? Sumapol kan iti sa baling asawaan. Diya ko nagawid di tadagusta, tadan sa bali pag naidak. Apay nga yakas tati ibagbagam. Kunam ay ayaten nak. Kunam di kan tumauma kanyak. Ay, sorry no, Jack matakdiran dagita karikan ka. Ngam tao aklaang Rio. Ngagpatingga ti pasensya na. Sorry ha. Ngam saan ako na naragsak iti danang. Isasardangan na ko nga wag-awagan. Bye. Hello? Ellen? Hello? Mia, ada ka di pa ni Ellen dito opisina nyo? Ha? Kwa? Uwan, ngam... Gido, honey. Itay ka kadipay nga guru-uray di tiruan. Ha? Saan matunay, honey? Eksakto lang. Anya ti kaya tasawon na ito eh. Rio, please. Huh? Di ka kumagis kang dalot ito eh. Agparbang ka. Di mo't nagsina kayon ka ni Ellen? Awan nga rodon ti karbungam amang riribok kan kwa na. Nanang... Anya nga, di husto jay kunak. Nauman kan ka ni Elaine. Kampante kalaunay nga may napagpatpatayan na kalaunay. Ang aman niya nga ay pinanawan na kan. Balang kantis na dya babae. Idarom ko. Insukat na kitilaklakay nga dayong amsyak nanang. Inalilaw nak. Agdarumak. Anya kumatilaban mo iti day takit saan kayo mo ta nagkasar. Nanang. Agbalbaliw ka nga minan. Agkagagat kan. Agtrabaho ka. Tapno inton mga sawa ka manan sandakan nga isukat. Angam no kayat mo ti maisuksukat akanayon. Ala agsadot-sadot ka mo ta kanayon anak ko.